Hi mga guys! Na ako karon sa among dalan. Dalan na 40 kalibon. Tara si kuya oh. Oh, pusi sindalo daw siya mga guys. Oh. Di mga guys, baklay ta sa akong kalibunan. Dito lang. Tara, muna mga giun. Kita ka na guys. Muna mga giun guys. Ay, ako ninyo bayae. Sa first ka third. Sa. Naku. Mga guys, tara si mama mga guys. Oh. Ayos ka mga guys, kirabi kalipon mga guys. Aray, natunok ako. Wow mga guys, oh. Langgam mo. Grabe ka. Libon. Ay, gapita. Diri ko maglingkod. Grabe ka. Grabe ka libon. Nani. Oh, tara mga guys. Kikita mo na guys. Tara. Abi. Wow guys, oh. Langgam siya guys. Patuloy natin sa ating baklay. Babambaril. Wala akong baril. Sorry. Adayon, maadto na ta sa sad. Ay, kapuyaan. Ay. Kaya grabe, mga guys. Kung kamoy nakadari mga guys, grabe yun mga guys. Grabe kalibon na niya among dalan dari guys. Grabe ka may gukabis. Akong kuya, wala pa siya po natigil. Tignan ninyo. Ang guwapo pa. Tara mga guys, nakita ninyo yan. Umupo naman siya para hindi makita. Hapit na ako matanok yun guys. Try. Magsunod sa akong mama guys. Tara mga guys. Katulog akong ilong. Malapit na tayo makapahuway mga guys. Grabe kalibon na rin mga guys. Dagom na mga guys. Maulan naman sa niya ni mga guys. Agay. Grabe mga guys. Pababaw tayo mga guys. Tara mga guys, kakita mo na guys. Muna. Giyud. Grabe si kuya mga guys, nagpatabang pa dyan guys. Okay guys. Hapit na tayo sa payag mga guys. Yato sa among pahuwayanan. Oh, kada payag, kita muna. Kapilaki ko. Usay mo ba? Init kayo. Okay.